ang Ginoo, uban sa mga pangungawit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hinggit, gaygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, o bulahang adlaw. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang mga panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Maigsoon atong padayonon ang pagampo alang sa kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ng ato untang sentro, labi na sa atong mga leaders, mao gyud ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang ato sad ng mga benefactors and donors, labi na sila nga nagsigig palit nato og mga raffle tickets, hatagan unta sa panalipod o kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Paningkamot kamo pagbuhat sa matarong, dili sa dautan, aron mabuhi kamo. Unya, ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, makig-uban gayud kaninyo, ingon sa inyong gipamatud-an. Likay ang dautan, ug mahala ang maayo, ipatunhay ang hustisya diha sa mga hukmanan. Basin pa kaluy-an sa Ginoo ang katawhan nga nahibiling buhi ni ining nasura. Miingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista, ug wala ko kahimut-i ang inyong mga pangilin. Sa dihang dad-an ako ninyo halad aron sunugon, ug mga halad nga pagkaon, dili ko kini dawaton. Ug dili ko usab dawaton ang mananap nga pinatambok, nga inyong dadon kanako, ingon nga halad sa pasalamat. Hununga ang inyong masaba nga awit,
Dili ko buot mamati sa inyong mga tulunggon. Paagaya hinuon ang hustisya ug katarong, sama sa suba nga dili gayud muhubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pamati kamo lungsod ko, ug musulti ako. Israel, musaksi ako, batok kanimo. Ako ang Dios, ang imong Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad nga sinunog, aniya kanunay sa akong atubangan. Wala ako magkuha og turo, gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kay ako ang tanang mga mananap sa kalasangan, ang linimo nga kahayupan diha sa akong kabukiran. Nakaila ko sa tanang mga langgam sa kahanginan, ug bisan unsay muliho diha sa kapatagan ako aman. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta sa mga taga Gadara didto sa tabok sa lanaw, ug gitagbo siyag duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug pintas kaayo. Ug kay gikahadlukan man sila, walay nangahas sa pag-agi niadtong dalana. Ug misinggit sila, "Anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon?" Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus
Kung abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Hala, panulod kamo, miingon si Jesus. Og nangadto sila og nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon mihaguros pagdulhog sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo. Ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang tanang tao ni adtong lungsura aron pagsugat kang Hesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangamoyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kining taong matarong mudawat sad og taong matarong. Ang taong dautan mudawat sad sa taong dautan unya musalikway sa taong matarong. Lingay mong tupad ing kinsay dawato nimo, ang buangon o ang matarong. Si Jesus taong matarong. Unya kay matarong man siya, dili makaatubang niya ang yawa. Mautong kaya niyang hinginlan ang yawa. Dunay mga tao nga gitawag og mga dautan tungod kay giyawaan. Unya kay giyawaan man sila, misugat sila ni Jesus. Kuano kanang murag kani diay taong giyawaan musugat sa Dios Ginoo, muna dili tanan nga mosimba matarong na sa ni simba nga giyawaan. Kay musugat man di ang giyawaan sa Ginoo niya. Mga istorya pag yun, singgit ko sila, anak sa Dios, kaila sa silang Hesus. Unsa may imong tuyo kanamo, mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon, kay bawag yun ang mga yawa no nga sakiton sila sa Ginoo. Niya ang Ginoo nga nasayod sa kinaiya siyawa nga mga buangon gyud, iyang gi tagaan sila higayon nga mo request unsay ilang sunod buhaton. Unsa may gibuhat siyawa, siya imo man gid ming papahawaon aning duha ka tawo, patabuka laming adto pabalhina mi ana mga baboy. Kani sa dayang yawa no kun musod sila nato, mananghid sa tingali nas Ginoo kay bisan gani ni sud sila sa baboy, nananghid mas Ginoo. Nya gitugutan sa Ginoo, sa sige, panulod mo dito. Nya ni sud dayon ang yawa og ilang gi dala ang mga baboy nga tumuambak sa linaw og namatay. Mga baboy. Nahibaw na ba si Jesus nga mao toy mahitabo sa mga baboy? Nahibaw na siya. Nganong iya mang gitugot nga mamatay ang baboy aron maluwas ang duha ka mga giyawaan nga tao. Importante kay sa Ginoo ang tao kaysa hayop. Importante kay sa Ginoo ang tao kaysa butang niining kalibutan. Lingian sa imong tupad, ingnahay may importante nimo ang tao o ang imong balay. Na usahay ra ba kasab-an nimo ang tao tungod sa imong balay, labi nag maghugaw-hugaw, hapak yun. Ana, dako jud value ang tao kaysa butang o sa hayop. Diri sa unang pagbasa, ang mga taong nahigugmas mga gitawag ang mga Diyos-Diyos,
nahigugmas kwarta, nahigugmas ilang mga bahandi o ilang mga kabtangan, gikasilagan sa Ginoo. Nang diri niingon gyud ang Ginoo diri nga paningkamot kamo pagbuhat og matarong dili sa dautan aron mabuhi kamo. Nga niingon pa yung Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista. Hapit na ba itong pista da? Peligro ka ini. Gidumtan ko ang inyong mga pista. Nganong gidumtan mas Ginoo ang mga pista? Kaya usahay manggod magpista ta, santos atong gipistahan, pero ang kalihukan may pagkayawanon. Sama anang magkalingawan o niya ang kalingawan kanang hapit na lang maghubo ng kuntis-kuntiso na mga gwapa-gwapa niya suluban anang naanggagmay na lang kay tabon. Nambot na lipay bakang Ginoo na. Lipay wasan mo ni apel ana mo pakpak ra ba sa mausahay hasta pari adto pas taliwa pa dir usa kas mga judges hasta ninduta ra bag mga pinasuhan usahay sad kana san sa ito kana matso game nga laway sa kay mga aksyon awan lipay ang Ginoo na pasigwa mo nang di siya malipay sa ato mga pista usahay kanang tari tari, tigbakay, adto mga tao, tari, porti daghana, way mo simba hapit, pero dito sa tarian, buot motor, sige sugal, lipay kang Ginoo na. Pangutan-ala niya ang Ginoo. Mao na, magbantay ta, kay naatay mga kalihukan sa simbahan nga di na kahimot as Ginoo. Wala na ko kahimot ang inyong mga pangilin. Sa dihang dadan ako ninyo halad aron sunogon og mga halad nga pagkaon dili ko kinidawaton. Musta kaning atong halad dinhi kanang kolekta gidawat baka na sa Ginoo no? Di gid niya dawaton ang halad sa taong dautan. Og kinsa ning taong dautan kanang mas gihigugma niya ang mga butang ug mga dungog aning kalibutana kaysa tao. Ikaduha, diri sa atong ebanghelyo, si Jesus gisalikway sa mga tao. Giingnan siya sa mga tao katong tag-iya siguro ni baboy or nakahibaw ni sila nga porting daghanang patayng baboy kay naay Jesus nga ni abog-abog sa mga yawa. Ang mga tao nahadlok ug niingon sila ni Jesus nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ako ug ako'y mo analyze murag human ang mga yawa ba nisod ngadto sa baboy, murag pagkamatay sa baboy nitabok ang yawa sa mga tag-iyas baboy. Nya ang mga tag-iyas baboy maunay ni hingilin ni Jesus. Di man kahingilin ang yawa ni Jesus. Ang mga tao mao'y nihingilin ni Jesus. Perting luoya. Nganong nihingilin sila ni Jesus? Nahadlok sila. Nadaghan pa niyang mamatay nga mga baboy. Kamo, unsa may inyong palabihon nga mamatay ang inyong mga baboy o ang inyong mga iro, inyong mga iring, inyong mga kaning hiniktan unya mabuhi ang inyong silingan hay man inyong palabihon nanglitan inyong silingan nangawat sa inyong hiniktan o nangawat sa inyong baboy nga nasakpan nimo unsa man imong ipapriso ang kawatan o imong ihatag ang baboy magikawat usahay ra ba kulatahon maayo kulatahon ana ningon ra bas Kristo kun dunay mukawat sa inyong butang ayaw na kinigbawia hasta ninduta ng pagkasultiha nganuman importante lagi ang tao kaysa butang hasta gani ang atong kaugalingon di naman gani himuong importante ni Jesus basta ang imo ng silingan ang nanginahanglan mo nang niingon siya
Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Ayaw yung baos. Nya kung ang imong silingan manghulam nimo, ayaw na pangayo og bayad. Pagkaninduta na. Huna-huna ako no ninyo og makaya ba na? Makaya dili. Kanang ningong lisod, gisudla na nasiyawa. Unya, ang ato mga politicians, yung nahuna ako no kon ilang sundon si Jesus, na di na gid sila maghuna-huna silang kaugalingon, ang ilang huna-hunaon ang katawhan gyud nga Pilipinhon. Di na sila maghuna-huna sa ilang future, ang ilang salapi, ang ilang mga balay, ang ilang mga mansions, ilang mga sakyanan, ila na nang ipamaligya. Unya, itabang nila sa mga kabos nato diri, ipahimo nila mga classroom sa eskwelahan, ipatukod nila mga balay sa mga way balay, nya ang ilang mga desisyon mao ang paghimog tabang sa mga mangingisda, mananagat, mga drivers, nya maghimo sila mga infrastructures, mga buildings para sa business establishments, mga factories para ang atong mga unemployed nga mga kauban din hisnasod nga nag-standby in town karon ma-employ sila. Huna-huna ako noon sa mahitabo tong nasod. Nindot o bati? Igo na lang tingitang mudamgo sa pagkakaron. Manindog na ta. Mga igsuon, pinaagi sa Ebanghelyo si Jesus nagpahinomdom kanato sa iyang gahom ug sa iyang gugma alang sa tao. Masaligon kitang muingon, makagagahom nga amahan, panalangini kami. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga magbalantay, mamahimong matinud-anong tig-alim ug tigpasiguli sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, dili unta malingla sa haylo sa gahom ug sa bahandi, ug makaamgo sila sa kadautan sa kurap nga pagdumala, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang kaputli ug pagtahod sa tawhanong dignidad, maglaglag sa mga daotang espiritu nga naglihok sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makakita ug makabatyag sa makaalim nga presensya sa Dios diha sa mga nag-alagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makatagamtam sa masanag nga kaadlawon sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, panalangini kami. Makagagahom og
mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo, ngamong gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga ngasa, di man sa mugma, sa mugmausan, usa. Kining panog, kining bino, kinamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, sa mo mga liya, ihatag na kanamo ulang itong amahan. Maigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud si Bishop Emilio Bataclan. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan niya. Nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin nga nasa mga langit, pagdaygod ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugian sa pagsulay. Inunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man
Nangging harian ang gahom ug ang imaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang mugna sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giulang, aron kang maluwas. Kalabasan, kadautan, sa taong ipapas, pasaylog ugman, ihatag sa Diyos. Nung kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugman, kinabuhi tanawan ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnong gahom.
nga makapapahawa og mga yawa. Nga mulihok ra ni siya kun ato jong higugmaon ang atong isig katao, dili ang atong mga kabtangan, kahayupan o kaha ang atong kaugalingon. Padayon tag higugma sa atong simbahan, ato yung paningkamutan na kining atong mga raffle tickets, ato gining paliton. Maninda sa tag raffle tickets kada semana hangtod karong July 25. Saon ganito pagpalit og raffle tickets? Una, anhi sa atong simbahan o sa atong opisina na adihay mga nanindag tickets. Sa ato sad nga mga palibot karon daghang mga tawo nga namaligya diha sa mga kompanya, eskwelahan, silingan, paliti sa inyo raffle ticket basta kasaligan lang mga naong. Nya pwede sad sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts o sa atong kwarta padala. Nya kining atong kwarta padala mas dali kun ang ako gyungan inyong gamiton o kining kang remedios o kabat dali ra maka-withdraw dito. So salamat kaayo. Nya ayaw sa ninyo kalimti ang pagsigi gyud og support sa atong social media platforms. Una kining atong YouTube channel Padresiano Obod. Sige lang gyud view, like, share og subscribe kay aron daghan tag mapaambitan sa atong mga homily, misa, inana. Nga ang ato sang official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba